virus na tibuok kalibutan na ba virus ngagikan sa Wuhan. Ang galing mo talaga, bright ka. Atong nga dili ta matakdan na no social distancing tang tanan. Oh yeah. Ikong video mura kag gisubawan maayo mag self quarantine na lang ba og ilong ang sampungan kamot permegyong hugasan unya ato ngagyong tumanon ang mando og tambag sa mga turidad dili magpabadlong ha o galing may sipon og ubo na ayaw nagtago isumbong isulti sa atong gobyerno ha ubusa pagpato og yun mo pagpuyo sa balay aron makalikay COVID delikado. Oh yeah. Oh yeah. Virus tibuok kalibutan. Kung di mo mutuman malagmit sa inyo daghan ang matakdan mga gayko. Virus tibuok kalibutan. Kung ikaw matakdan, malagmit yun migo, doon ay madauban. COVID-19, demonyo kagayod, kita kako karon wa nay sulod, ang kinabuhi na mong kabos, COVID-19, imong gipaantos, nahisama yun ka sa turista tanang nasod imong gibisita COVID-19 sa imong resulta kami in town di makalakwat sa mga problema ikaw ang nagdala COVID-19 wala nami kwarta kana mo gusto kang mo biktima apan kami dili na kumpiyansa karon kami ang makaluluoy wa nay bugas wala nay malamoy ang hinabang nalay gisaligan kung moabot ila panggikapnan COVID-19 ang mga sugarol TL kamot nila katul-katul COVID-19 dili gyud masayon kung masakpan pahulay sa dayon. Na karoy pagong sakit gitang sa lugar mga inchik tanan pwedeng matakdan gagmay dagko pobre adunahan aron kita makalikay magpuyo lang Diyos balay dili gayon kita manggawas aron walay sakit silawas hala mga tao pamauli mo sayo kay adunan may kurpyo halos tanan manirado kotobra Diyos alas 8 magdistansya una kita bisan ko sa langka tumanon taat kining tanan aron ang virus dili managhan nagwantis og nang gimas sa kamot terminal ng hugas adunay nangihigol walay mapalit nga alcohol mga saging mga itlog gipangkompra na hurot na kamunggay limon loy agitimpla kay kuno kumra sa corona gibatuman ang isip nyo namingaw ang merkado nagreklamo ang katauhan walay unod ang ilang tiyan pamilya nangagot man wala sila'y pangabuhian tungod ni ining walang
wa damha may mayor nanawagan sa mga senador mga pobre atong tabangan pamulitika di kalimtan mo serbisyo sa publiko unahain taw ninyo lihok ngarita bang dito aron mga tao dili mabas mo mga bugas o kilata sa barangay gitagtad na gobyerno bisaan na nga manghatag na og kwarta halos tanan excited na kaysa sardinas gibidli na apan ang uban nagrally pa social distancing gisupak na hala pag magsamog na sila ay kahadlok paniruha sa pulis ni Mando na si Digong nasuko na COVID-19 arang kahaka katawhan na taranta ang uban usab nagduda madiskwido ilang kwarta